Isaad kong sa langit. Imong katawa Ah! akong kasakit. Grabe gihan nindot. Unang suga Sa kapalaran, mapalong ngadto sa lubnganan, sa babaw sa imong ay, ap, Ayaw ka am, ah, okay kayo. Andun na kay Ma- an- Andun. Wah, grabe, asas. Woo! Ayos ka man. Yes. Ang oh. Spotted ba, spotted. Sus, klaro kayo. Ibawaan na mga pormaha ni. Ato di amigo na nagtalikod ba, talikod oh. Bye bye. Woohoo! Woohoo! Agra action na diretso ko amigo. Bye bye. Busta. Okay ra? Watay dimdim ron? Oh, what? Na. Ah, nakadimdim na? Okay, okay limit. As Niklas, may mahal pa ang buhay sa atong buhay. Okay kita. Ah, this nang indota. Oh. Plaga! Ah, okay na! Oh, Ha? nata. Oh. Kago. Paano niya ko ya? Gusto ko na ako sa ya. Malitang dili na ka kaya na ko ya. Kaya na ko ya. Oh, mao mao. Wala yun na. Ikaw, ikaw. Saan ko lang utok? Wow. Ah, nagin mo ni ganahan ako nga. Kana! Plainom, oh. Ay, ay. Ah, grabe ha sayo. Woo! Ikanta kayo kayo ko nga. Ikanta kayo pare ko Roy ko. Oh. Ani. Wah. Ning gabi sa akong pagka. Ah, nanaygon di ato amigo day. Walay gonda ko. Nalabangan. Ah, naglaba. Oy, kung sa brief niya ka. Ay, brief, magalit ako usag. Wala ko'y brief. Ah, wa kay brief day. Bina ko na makita ko na tabi. Ay, ay! Ah. Ikaw, ikaw. Oh, migo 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 na ko Ramon. Nakadimdim di ka kadi ka kadimdim. Ay, sa asa ko le, okay ra. Oh, unsa may mong giinom ron? Wala pong tuba. Wala pong tuba. Ah, grabe ay mo girambol ba mon? Ang huwan ko mo gahapon, dito lang sinto, tiwo sa koron. Tiwo sa re. Ya, gahapon, wa ko kalahos dito kayo sa babaw kay. Tagan mo kung dure niya. Anong maligid bisa ka mahubog ka sa kuan sa minto dia? Eh, pinikoro na maligid ta. Kay kitang mahubog ka, natural kinang pasakita. Ah, Lahi mo yun. Ang butalog tarong, lahi na. So kung mahubog ta dili na tabutan na na. Sabi mo! Dali, tao makiinom ang mabutan. Oh, sakto Huwag sa mo say. sakto pod pero Eh, tao magiging- kanang ligsan ta nga mahubog ta tarong ka na. Ha? Kanang mali ligs, Ako ba na magbuot? Magpaligis mo ko. Di ba kanang ligsan ta ba nga natuog ta yan nahubog ta ligsan ta sa tarong. Di to tarong naglig. Oo ka. Oh. Awat ka sana. Sabi sana eh, lato. Di ba ang nagligay si mo unsay kas istoryahan mo sa nagligis? Ang buwang ha? Anong liksan na lang ibaw na to? Anong liksan? Tuog sa karsada ba? Ang liksan ka, kay giliksan na na mo na. Na. Tuog na. Di man ta. Kato naligsan ka unsa may damage si mo to? Wa. Di ba sa kinuto ko? Ah, grabiha no katong mga Grabe. Unsay kastorya nimo sa kuan ron kining kining nag-uyab ron nga labing kayo? Magbuwag ra gyapon sila. Ha? Magbuwag ra gyapon na sila. Hindi man. Wa ta siguro na kay abin mo kana pag pinangga ay pag pinhalay. Okay kay na kana mahigugma kag tao. Oh. Okay na. Kaya ko lang labi kay ko usawa. Oh. Ang ko sa dusik mo anak ko. Ah, grabiha no. Sukwita kapoy na kong anak, ako, ang ako ang sungkot. Walo ka po. Pero kami akong asawa, wala may kabubutan. Wa na. Palang lita ni mong asawa, gilag yung sugot, eh, mamugos ka. Dako, papriso ka! Mao gyud. Tinuod na ba imon? Ay, yapak pa. Di lang ta mamugos eh, kung mao na. O, may ikaw asawa. Why po kaya? Kaya di pala ti kabana. Di naman ako gusto niyo. Kaya itong nawa na akong dito'y uwag. Nawa na akong dito'y uwag. Oh. Di mo sugot. Ni prank ka gyud siya ba imon nga wala ni. Di ba? Parang rin. Oo. Ay, wa, doon naman ko, luluin ko na kay asawa ti ka, bana ti Oo. ka. Abal asawa tika niya. Unsa man giklaro na? Bana tika o asawa tika? Unsa? Bana asawa na. Ah, oh, sige. Mao na diya nga ang bana o asawa wala gini mga pagbati kung di kang bana doon na kay pagmahal pagbati pinagi sa pagugma kalo sa nga tumatag kinabuhi ng mga asawa bana di ka kapugos sa asawa ko. Ah, di, salamat. Sus, grabe ha. Sakto gina bay mon. Salamat kay sa imong mensahe bay mon nga. Mak ano? May pamingon sa sikanta nga may pay matay. Oh, Doktor, tinga puto. May pamatay Ay matay. Mga putot. Nagahad lang, nagahad ang putot nga. Diskuido bay mon. Bay mon. Pero doon ay kanta boy nga. Giingon sa kanta sa ato sa bana. Ingon ta nga. Pag ingon na saksi nining kalanggama. Ah, grabe uyugag tingog bay mon. No, bura magsagay. Saksi nining kabulatan. Ah! Ubos niya itong Dakong kahoy. dito mataw Oo. ang atong kaloob. Ah, stilan. Itabon dito ang kangit ni. Kay ginaguman malang langit. Ah, grabe uyuga bay mon eh. Uy, kalit mi. Oo. Ang butog nga nyo, naunsa ba natahap Hop ka sa sa akong gugma? Ah, gugma. Ah, grabe. Tuhoy akong pi. Oh, Pagputlan ka ni kinabuhi. Isaad kong sa langit. Imong katawa, akong kasakit. Grabe giha nindot. Unang suga Sa kapalaran. Mapalong ngadto sa lubnganan. Sa Babaw sa imong ay, ap, Ayaw ka ama. Ah, okay kayo. Andun na kay Andun. Wah, grabe. Ah, sas! Woo! Ayos ka man. Salamat kayo, salamat. Napagyapon, napa. Pag-iyon na, pag-iyon. Pag-iyon. Lain saan niya? Pag-iyon. Ah, napagyad. Igo na Igo na day. Grabihan, eh. Asig ako mamatay. Wah, sus, bre. Grabihan ni Duta. Igo ng pagpantos mo. Bida. Sakitan kindugan ko. Bay Ramon on the mix. Sus. Pagkahapdos, pagkahapdos. Oh, Daw dili ko na. Domingo espesyal. Ang mali na day, ining mga kala. Oh, grabe. Woo! Igo na day. Oh. Grabe, Domingo espesyal. Asig ako mamatay. Why special special eh? Igo ng pagpaantos mo. Sus, kabiha. Sakitan kindugan. Ah! Ayos, be. Grabe. Sige, sige. Ayaw, man. Nga, oy.